Hi guys, welcome back to another episode of my vlog. So today, I am with my friend, si Kagawad. Bisita sa amin kay wa mi kaapa sa 50th year anniversary sa school. So karon sa gulay taw namugos mi nga mosulod sa eskwela namo. So this is my alma mater, Faraon National High School. So ako mong tour sa akong alma mater. So dili lang ta manood og room, pero ahong ipakita ninyo among eskwelahan. So actually si Kagawad do sa tong year yung Ah. 2013. Oh, graduate siya 2013. 14. Ako graduate ko og 2014 ka? Kalimut ako. 2003 din, 2004. Oh, kanisa. Ang ako actually graduate ko nag 2000 and graduate ko 2004. Oh, 2004 ko ni graduate ani. So 2004. So I will tour you around guys. So nanangit pa mi sa anak ni Manong Adilo nga mo tigbantay sa gate sa una. So see you guys. So tanaw mo na mong alma mater. Faraon National High School, Faraon Hagna, Bohol. One of the public school ni siya sa Hagna, guys, with school ID 302847. So, man ni siya. So, mo yung entrance na mo sa una. Mo yung entrance. Among gilaagid, guys. Mo yung entrance. Ya, kane, ani may mabaklay sa una kung wala may plate. Di ba? This is padong ipil kan tagay. O kane, padong, pwede po ni siya padong kanuban niya. Ani po ni mang shortcut sa una. Kane, mang shortcut ni sa una. Kay padong sa elementary school. So anhimi siya. So na-remember pa ni nako nga day kani anhimi mamalit og mga ice buko, mga ice candy and whatever nga pwede kano na for snacks for merenda. So mao ni ang mahinumduman nako. Pero dako nagkos ba nang school. So nay model ta diha nasto nga. Nagawat sa bunga Ilaya usa ni sa dancer sa Faraon National High School sa yang batch, sa yang time. So nagkota mi si Yawi dugay yan magbata nawag Yawi dai nawag Yawi. Okay, so nakasulod na mi guys. So we will be reminiscing back our old school, our alma mater. So I love FNHS. So mo ni mo view ninyo upon going inside. Pero sa una wala pa ni sa garden pa ni sa una. So Faraon National High School. So mo na ikon sa FNHS. So mo na area sa una. Di ba naman toy fish pan ani sa una? So ano na to'y fish pan sa una. So akong mga classmate, pamalik mo diri pohon. Nya kanina nilingkuran na ni sa una kaya ni magtambay. So money ang ano mo to, mga flag racing ceremony. Anhi kami. So money ang computer room. Aray. Mo ang computer room guys. Sa una mo the same gihapon mo library na mo. So nagpa-picture akong kauban dagar ako pure vlog. So sa kisay na si Sir Junel Osep? Di ba na? Tapos sa Gandol ba si Ma'am Ranis? Ah, si Ranis ani. Ranis. Okay, so mo ni among computeran sa una. So ang among teacher sa una si Sir Bagaipo. Pupunta na si US. Then this is our library. Oh. Hala perting gubutag library. Oh, bitaw pud kay pandemic man. So ani kasagarang module tingali ani mag-checking ang mga teachers. So ano yung library? Ang na-assign pa sa una si Ma'am Pakaldo pero ito nas langit si Ma'am. Sa una pa ni stage. So na stage. Pa-picture gyud diha taman sa mahimo nimo Brad. So mo ni agamong 4th year nga room sa una. So karon grade 7 no. Kani ang grade sa una grade 12 GDM Jesus the Divine Master first section. So ani ko sa una. Grade 11 grade 10. Ako na to 4th year high school ba. Dili pa to grade 12. So anhe sakata mamemorya na. Kani is laboratory na mo sa una sa among chemistry. Computer. Karon computer room na. So nausog na.
So retiro niya CR mo tong tumoy. Di wa na. What is CR? Office. Ha? SPO office. SP SBO. SPO. SPO office. Sa man? School paper. Di. Basta wa na. Bo, sa mini. So nag-reminisce ako na tanawa guys. Loob ring ano man ni? Ani sa una asa sa GDH man ni sa una. Mo ni GDM. Karon? 10. Oh, karon. Unsa may section sa senior high? Sa GDH grade 10. Ano nga ni magka-close? GDH na sa una. Kato GDM, GDH. Kani GGS ni sa una. Tara GGS. Kani GGS ni sa una. So karon nahimo na siya GDH. Agkara GGS. Kani sa unong time, under pa ko mampakaldo. Kani, kamamber tudoso sa una, namatay na sa mamber tudoso. Namatay na ba, di ba? Ako to, teacher. So, mo ni ang GGS. Sunod sa GGS. Sunod sa, di ba, GGS, sunod. GSN. GSN og. Wala duwar. GSN ba? Tumurog na mo ito ilain. So, Na isa katong kalipat ko. Dadto tag GSN man dadto. so nasa lipdan naman ari uy. So, mo na ang area. Moto library guys going down. So, nako sa two-story building niya. Mo ni ang ground sa una. Pag first year, ani pa mi mag flag. Ako'y na-sign sa sound system sa una. And then, this is our plaza. Ani ko magduwag volleyball sa una. Mo na na-enhance ko volleyball ani. Okay, daga no. National ang gusto? Ha? National. National ko coach badminton. Nya naka-program na ko for Philippine Sports Commission para international nga umpire. Na-enjoy na ka na yung? Arita, so tuyok tari uy pag basig maghilak-hilak ka ba? So actually, kani is bago pa ni just last Friday I think. Friday. Friday kay nag-commemorate sa 50th year. Oh, sakto. Kulita. Nako uniform pero ako ni attend. Awa ka natin. Yes. So, Ito na mo kabat. silong siroy mo lagi. Wa, nang dinga nakikiri mo na. Wala mong logo sa school. Then, wala pa ni sa una kaning stage, wala pa ni. Kani, wala pa. Kanang nga flag? Kani nga flag, wala pa in town. Asam din yung flag eh. Pagtura man to, pasak ko. Kani wala pa pud ni hala, dako as improvement. Wala pa ni. This is our kuan, TLE building. Magyapon TLE ni at HA. Onyo, tigluto-luto mi ani. Dari ko nang istambayan. Ah? Nga. So, sorry kay wala pa na clean ha pa, tanawa lang ko. Wala pa siya na clean kay kuan man jud. So mo ni ang teach in mo sa una. Anhing mi magkuan niya ato baligdaanan. Hindi darag-barag da. Ay, Kani. nausod na dai baligdaanan na dai ni. Pero kami sa una kay arito. Budi ka na na. Hala ka. Nya. Remembering the days anhi mi magluto og binignet. Agdare. Ani mi magluto og binignet sa una. O ano na. Budi ka na. Kani CR. Nani mga CR. Unya kani nga room. Ang loto-loto. Third year ni namo sa una pero karon digluto-luto na. Kukire. Ako kire sa luto-luto na ni pero actually sa una third year nga GHR. Jesus the Holy Redeemer o Jesus the Holy Eucharist. No. GHR man ron. Lagi Holy Eucharist gulit tanaw mo ro bang god. Jumo. Sa una si Mama Seron na ni nasign. Napas Mama Seron? Na retire na. Retire na sa Mama Seron. So kani ani ni among room sa una. Na. Oo. Mo ni among room sa una. Jesus the Holy GHR Redeemer. GHA man to. Sa una. No, torag grade. Kani asa man ni siya? Nang tahi. Ay nay tailoring are. O agkare ko na sa principal. Kasi Prince si Sir Kilaton. O pa din nabalin si Sir Kilaton. Manager ha sa mga katahan. So kani second year ni namo sa una. Pati ng isa. Wa pa ni sa una no.
Kani sa mong time wala pa ni. Kani anhi pa mi ni Ma'am Loren anhi ang section. Unsay kon sa grade second year. City K ko Christ the King og SSG. Sacred Heart of Jesus. Ara sa likod, sinas likod. Shop. Shop sa? Shop mga kuan ko rin. Sus, ako major day ni. Wow, no ni shop sa IIM ko no guys. So kung na-hire pa ko ani ko mag-teach. Paano ko na-hire? Ay, imda ka sa. IIM ko, master electrician ko. Tulo ako lisensya gihawira. So, mo ni ang kuan ko, yung dili mo behon. Aprihan yun ako. Agreed ko lang doy. Sige na undoy. Pabrihan ko na. Salamat. Yay! So, while waiting sa kita, mutanaw sa ta sa room. Hello, ay. Makahilak, mampukog Julin, ane. Remembering my old days. Yong, say hi sa... Mutanaw sa ko silang rooms. Ilang mga bagong nga rooms nga wala nato na feel sa una. So, nana sila ka ng standby area for students, murane. Sa AIMN po, Bismaw. Ay, usara mo ka-teacher. Gitabangan ang tako nila para ma-hire. Ano, po ko dawata. Dito na ko sa tagbilaran. Usa ko sa dako-dako og sa IIM ato. Wow. Dako dag area for IIM, ani. Sus, kung na-hire pa ko, so anhi ko. Sayang. Hagi sunod, mabalhin ra ko. Ito na ari sa tamang, manguan sa tamang. Ay, mirrored man. Alawa na, di kay ba mo abre. Na, shoutout ani niya kay anak ni Adilo. Kisa tayo mga nanday? Ha? TJ kanyo. CJ? T. TJ? So, AIM. Ano yung AIM? Sure? Hala. Sige na laman. Kung amin na, da, AIMN na foundation, dahil nagkaon, kada ko, lugar. AIM, jud ako lagi area yung AIM. Pero agaw, mas dagan pa ko materials. Hmm? Mas dagan pa ko gamit, tingali. Na, mga kuan. Dito, alo. AIM na igid, oh. Dera ang para test the preparation. Test the preparation na guys, oh. So, sa akong mga estudyante diha sa Dr. Cecilio Faraon National High School. So, this seems atong ipangbuhat, guys. So, AIM nila ng area. Asa man? La. Hala, kan si AIM gid, oh. Kan kayo ang table yun. May kay ko ano yun, no? Na CR pag yun. May nakanindot kay na ay pero sige lang. Mas daghan mo passer ako. Ano yung IM? Kanin sa ano naman yan eh? Sound system? Dito, kuan, dani, yung koran nandani, at kag blackbird. Okay. So sunod ani, tago-tago. Kan IM po ni? Oh, roll out. Asa po ang SMAO? Mostly. So ang AIM is also the same sa SMAO. Kaya ang teacher kay maura man, di ba? Si Sir Kes ato? Race. Chris. Para kay niya. Tagay. Ganyan sa nga room. Sa tailoring ni siya. Wow. Ano na guys? Reminiscing old memories. Alang-alang ang reminiscing bago, no? Picture. While vlogging, mag-picture. Day additional, wa pa jud ni sa among time sa una. Pa ni among time sa una. Muuli-uli pagkasar di. Di usahay ra. Kay racket. Racket. Ang racket man ko, landscaper man ko. Tig landscape ka ng kanang contest bitog landscape ng paninduto ng palibot. Kami may champion national. Ako may nagtudlo. Usa sa nagtudlo sa champion. Asa pa man ni katong pwede ta makadto no? Asa agi? Mo na senior high. Asa agi? Ani? Are. Yo, ang ari sa ta senior high nila yung. Noon sa bang nagkatiguang hinay naman mulakaw. Ihangak na ra ba ko kan eh? Faculty.
Ada na yung faculty. So ano silang Ma'am Jinilin? No. Nasa atos computeran, ato sa opisina. Okay, so kani nga area guys, going sa kani sa entrance na ay pathway. So natay faculty are and we'll be going to the new senior high school building nga wala pa sa among panahon. Grade 9 lagi ni. HR. Ada ni pod ang grade 9. So kani before ka sa senior high school building na moagi pa ka og grade 9. GHR. Sa mga classrooms. Wow. Oh, EIM 12. So dani ang EIM 12. Ano ang ilang discussion area or ang room sa ilang minor subjects. Okay, diara ang new senior high school building. Sa una kani nga time garden pa man nato sa una. Pwede po sila maagi ani. Pero dili na to. So mana senior high school. Oh. Saka tayong dali yung kito story man ni. Pila yung population ani? Pila ka bok senior high school tanan? Adi, pila tanan ba mga estudyante? Kaya gamo. Ha? Faculty. Sa senior high lahi po ni faculty sa senior high? Pati katong nagsing atong faculty sa junior. Ay, Masad ka? ayaw na lang. Hindi na lang kaya di man sud. Na. Senior faculty. Mali ka. So going up. So two-story ra gyud ang sa Faraon no? Ang sa senior high, so two-story building. Dili pa dangay ikakumparar to amo kay aga mo senior high school tanan kay kuan man 2,000 kapin ka estudyante. Mo ni ang agianan pa dong ipil. Kabaw ko rin ka. Ano yun? Kuha may plate kaya ni man may mag-apply. Padong ni atos ila Cynthia Blanco. Ani may tigpangutong sa una kung ano klase. Sa una, tas ara ko na binugoy ani katong niya to migbalili kay namista kami mga honor tanan. Lagi na lagi bijuki. EBM. So EBM o FBS. Accountancy, Business and Management of Food and Beverage Services 12. Ano tilang rooms? Kung ano ko naka-teach, mabalhin ko po. Masama na siya. Welcome to grade 11. Ang kasagaran, EBM and bread and pastry. Sama na siya guys. Narag entrance guys. Narag entrance sa senior high. So, actually ato dapita, dili na lang pasulan, anhin na lang senior high dayon. So, na tendency nga dili magkita ang senior high o junior high. No. Exit na na. Exit ra na. Exit ra ko na to guys. Wow. Senior high yes? Maka naman, nindot bagagyaanan ni gari may mga agi. Siminto. Siminto na pero nga Tropa na ikaw na nakitlo. so dili magian. Magyan na. So panahon nami guys, nag-remember ako sa Faraon. Hopefully na tong 8 days ko ni dong dire kaya makakita ko sa akong mga teacher sa una. Ka picture nas dayong aga ko ako picture kay ga-vlog ra ko. Kagawa dayong. Sama na siya. So balik na ta guys. That's it for a small tour sa among eskwelahan sa una. So na po hugasanan ari papa mo dyan niya sa una kay garden pa ni siya sa una guys. Ani? Garden pa ni siya namo. Nara siya Actually kani maguwang ni siya usa ka tuig, duha ka tuig pero anhim both guys kuila. Karon kagawad na siya ako magsalot-salot na lang sa kagawad.
Gihangop kinuon ko. Mauna gid ni ang katapusan sa video. Ano oh. Wow, so hopefully po makabalik ko nga na ang mga teachers. Lunes to Bernes. Pero makakita ko sa mga maestra. And that's it guys. Amo na to small tour sa akong alma mater when I am in high school. So Faraon National High School. So see you then guys. And then if you want to watch this video, just go to my channel Sir Dance G. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated sa akong vlog. Thanks. Hey, thank you. Dara. Na. Thank you si TJ no. Ikaw, Day. Na, mo ni kuan. Say hi sa Day. Hi. Say hi kay aron makita ka sa vlog soon. I-update ni na ko ni Kamartes. Yeah, salamat.